Day! Day! Oh, asa man? Ano na tao na sa sunod? Ay, tao ka. Gikan! Ano ba yung tao nga nigawas dyan sa kwarto gikan? Buyang masada, oy! Traffic kayo! Dagka nagpidikab ning panabo yun. Ayo! Sa to Ma'am, tas bulantoy? Wala ba yan diri kay namasada man to. Ngano di ay? Naabang ko to siya utang bang sa sabungan ba niya. Dugay naman kay to. Oy, maningil ta ko sa iya hawa day siya diha. Wala lagi. Sige lang kay ako lang tong ingnon nga nainangita sa iya ha. Ay, nalang niya kung bana pala utang kayo. Wala bayad. Nya, kumusta man mamasada? Mingaw ni kay day oy. Isa pa, ting naging daganag pidikab ning panabo yun. Ha? Di mahimo ana. Ay, dai pay ato ba? Nailan ni ganina naningal sa imo ha. Sabungan daw to. San man pudto? Lahi naman pudto naningal nimo. Ay, sagdi lang to balik-balik diri day oy. Ina lang nga. Wari diri wala ko. Prebe, kukari ko bigay gutom na kayo. Giyo, kaon na. Ayo. Ayo. Saman. Tas bulantoy maningil ta ko siyang utang ba? Grabe po na si bulantoy. Uy, di man kahuna nagbayad. Nako palagi oy. Ay, sulod sa diri dali. Kuan mo good ka nang iyang utang ba? Grabe. Si bulantoy. Uy, Ay, kanang apiki pa manggod kay mi karon good nya. Kanang musugot ka, ako ano lang sigurong data-datahan. data-datahan nimo. Oh, Maayo kay imong data-datahan. Sige, asa man nang dawaton ako na bisag pila na mong idata sa kuha. ay ali kanang data-datahan nako diri sa diri dali. Dali. Klaseng kwarta man akong tuyo. Ang lahi man ni Saka mas kwarto. Akit eh. Wapo ni kay mo data. Lingo man balay. Asa mas sawa na ko? Day! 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 Ha, kajud lang. Ay, salamat. Nakadata na gyud. Day! Day! Asa man? Ano na tao na sa sunod? Ay, tao ka. Gikan! Ano ba yung tao nga nigawas dyan sa kwarto gikan? Usa pa? Nasige ingon nga, data daw. Ay naon sa mga kabulantoy kadaghan nimong utang. Di ba kana nga ang uban nimong utang ako nang gidata-datahan? Sa klaseng data, day. Gikan ba ito sa kwarto? Ay, ako nalay nangitag paagi na bulantoy kay murag wala man kay plano nga bayaran na imong mga utang. Sige, day. Maningkamot ako pamasada na ni. Pero kabayan ako itong utang. Tunod day ha. Ay, bayarin ng data-data ha. Sige, matun ako. Ay, may kami ning kamo og bayad si mga utang kay nindot pwede ni magdata-data ta. Pagkamay nga sawaan eh. Dahil mo na yung gidata di ay.